Zija. Kaya pa, nak? Wala ako mo, ma'am. Tanawan. Tanawan, ma'am. Oo. Hey guys, good morning. So nagadagan-dagan jugo guys kay minsan si Crisil nga di jugo nun siya kaya, sakit na jugo ng kajo isang tijan. So alam sang kuhaon guys kay kuyawan po guys kay mini man sa di na kuno siya kaya kay ganyang buntag pagi kan to ni sakit na lagi to isang tijan, ja nagsuka na to. Jan ali kuno sila quiz mo nang ning eskwela naman siya. Pero niingon na to siya guys nga muchat lamang kuno si og di na kaya ja ni chat man sa guys nga di na jud kuno ni kaya. Sumura ko nabuang guys gadagan-dagan ko nga rig eskwelahan. Kay murag natake na pud siguro nang ijahang sakit guys nga makakaon lagi di angay sa jantijan. Sa man yung suka. Uy. Kasi nasama na na yung tiyan na. Diba? Ito yung salina at yung kayo. Yan sa tawel ito. Na! Ito yung nila ba? Ubog na. Kita! Nagdaw yan yung tawel. Na, nasi dalaman. Dala-dala man yung sagi-sigi. Kina? Ano na? Sakit yapon? Japon. Eh? Sakit. Pagpatagkin mo yan. Nga mag-weekend din dala yan. Ay, ito ang umupo pa lang. Alcohol. Masatang anak ng aking ani guys, mura na tag mabuang nga inahan. Sumura jud kog nabuang ganiya guys, dagan ko guys kay wa koy sakyan mo tong gidagan laman na hanggang eskwelahan. Makaabot ra ko dani ni Cristel unsa malayon din siya nga di na kuno kaya. So nangargreg nagang tuhod guys, nga hilak na pud ko. Dapat jud ni ditso ni mga bago yung mga gamit kay malayon bata lagi ka, persigido ka jud lagi sa eskwela lagi. Ang kaluoy guys kay ra naman jud kuno sakita. Lahi man kuno isang sakit pa sa Disney agi kay kutukutuman ja karon kay dabit man sa puson. Nangahan lamang di siyang emergency kay ruma. Tagaan lagi pud og pain reliever ni isahang sakit. Sakit pa di mong dughan? Ano mo apil og kakuan bahalang. Maabot din ang Pero mo dalagan diri sa luyo, diri sa imong pako-pako. Diri ba? Hapdos pod. Diri ba? Bas ako aba nakakatul. Dili ra jud siya mura siya gatuyo ko nga has inahalang Unsay siya. last nimong gikaon? Katong barbecue. Wala ka kaon og mga aslom. Wala. Dili ko gyud mag-awas ka. Cake. Katong cake lagi. Wasig daot na tong cake na yun. Pidot na ko niya sakit. Wala rin sakit. Ay, dalang ID guys oh. Ay, mahal din ka. Mao siguro na. Ako kang ibalhin ato sa pikas ha, mag-wheelchair ka rin ha. Ibalhin ko na sa dito. Diyan guys, kalit-kalit ra jud guys.
emergency na po namo siya kay ning atake na po lagi siyang sakit. Diya, grabe yung dyan suka guys. Ampo lang ta na okay ra ang prinsesa. Kay murag nalipasan na siguro po ni kaon. Dili sa kinaon na ganyan ako man akong kaon. Chair dito ra na ipalingkuran. Atoy, so Pero makasandal-sandal siya. Pwede. Diya guys, resitaan si Diya og antibiotic para sa UTI. So 14 na siya kabuok. Diya kang gipalit is 8 sa kabuok kay punan ra na si Diya inag sunod adlaw man na say mainom karon kay 7 days man na siya imnon. Diya kaning usapod kay si Diya kuan po ni Diya para humusakit ag diyan mo na siya imnon. Diya kaning omeprazole tag 11 jag kaning siyang sakit ni diyan tag 29 ja mo ni guys agang ipalit pang kuana ni siya pang 1 2 3 pang 4 days ja kaning omeprazole kay kuan man ni siya twice a day mo hapdi sa gijang kutukuton ja ay diyan ja kani para ni siya sa musakit. Diyan halaman ang palitin guys sa uban nag sweldo kang bana kailangan ko ni mahuman ni kailangan kumplituhon ko ni antibiotic sa 7 days. Diyan yung antibiotic kay every 8 hours. Imnon. Diyan guys, diyan siya guys ga kapahuway siya diya kay himo ko na siyang assignment diya sa sang ipapahuway sa kay narara kaniwang magdugdog sa aming kaming duharon magdugdog sa tanak guys diya sa sang papahuwa dun sa diya nali ko po siya kanang kuhan sa eskwelahan hanggang patugon sa oy Lagi man. niabot diya ibidari guys kuhan hapit na mo alas 4 diya malaging ganihan ang hinlo na ko dress by. Sa gahapon pa hinon na siya murag naglain lagi dyan tiyan sa pagka alas 2 gabi sa kadlawon dito na siya nagsugod og sakit. Di wali ko kay bawli siya wasa na mukaw na kay hadlak lagi siya ng mukaw dyan eskwela pa siya ganyan buntag kay nalagko sila quiz mo nang Dili, okay naman gudon ta ko gay na kay nakasukan ako. Pag-abot ako sa eskwelahan, samot di sakit. ning suka sa pagikan dress by pud ganyan ning buntag okay na kay nakasukan na si Jan sa pag-abot sa eskwelahan kay ning samot magusakit. Aron na medyo kuno sakita man ang laman sang gingat to guys kay medyo man og sa hospital kay na may pinreliever nga injection makalma ra man ang sakit sa tiyan. Pero guys gi-require sa doktor ganiha nga amo jud kuno tong ipadadon tong endoscopy kay ro matan-aw jud kuno nang insay jahang nas tiyan kay nganong magbalik-balik pa og sakit ug nay makaon nga kuan pero gi-advise jud siya nga mukaan jud kuno sa sakto oras. Kay mo lagi na siya di makaon saktong oras kay una pa ni mga assignment. Mo lagi nagplano ko guys nga hanal mas ang paundangan. Namundang na naman ka. Di ka mundang eskwela? Dili, sa kinabuhi na ako maghigdar ako pero may sakit. So sa isang plano dyan ay paundangan sa karon tuigang ka nang Normal Mahuway naman siya. na, good. Normal naman na. normal naman sige tag emergency. Kana kay mo maya jud nang sakit kaya nako. Unsa na nato na lang dito hospital di matay man ni noon ta. Lagi dyan sakit ko no, di kuno kuto-kuto. Kaya sa una magud kuto-kuto man ni sakit. Lagi dili lagi dagoy pas mo kay ang pas mo diri man oh. Diri man siya sakit. Ako dagay ko mugaw. Muna si antibiotic. Maundar niya sakit kay Oh, UTI di ay. katugay sa unang namoy ba ko gadiri ganito. Diba? Nato siya. Manang makulbaan jud ko guys, ja mo lang kinahanglan jud siya nang alagaan. Di siya siguro na sa bijaan. Sensitive lagi kung to yan. Kay kuha lagi ni siya kanang sa Manila ko nga magwali ko dani ni siya kay mo lagi nang sakitin. Mo lagi pud badyo lagi pud kay ang Ginoo na kay bawo jud siya nga kanang maingani ni siya mo nang tudo jud siguro nga kanang iuli ko.
Kaya wa ko muli guys, jag ipaparabad din dyan duty. Ja, nagsige na siya sa chat na nga di na dyan kaya. Matong gadagan ko, nga kong iswilahan. Matong nga, timingan po nga, napod to mga, salamat ay kadyo sa among barangay dari nga, dali ra kadyo maka-rescue ba. Kasakay mi dadyo no ganang ambulansya. Ja, igura ko ning tawag dito sa among barangay. Gikuha namin ka, nang gihatid namin dito sa district hospital. Ja, nagapa na siya dadyo. Salamat tayo kadyo sa mga nurse, o salamat tayo kadyo sa mga doktor dito, para mga kabuutan. Itong mga nurse dito sa district, salamat kadyo sa kanang pag-asikaso ni Cristel Ganiha. Kaya di pa po lagi po siya, nalagi, nagisakitan po na dugti dyan guys, pero di na dyan kuno madag tindig, kanang tuwa na, emergency na sa laing hospital, kay di man dyan kaya, kaya mo hospital dari, murag kuwang bitaw kadyo sa mga kagamitan, dyan. Murag appendix siguro to katong naghilak katong laki kaniya no, marang kulbaan jud ko guys, basta masakit na isang tiyan, marang ako mabuang, grabe dyan ang hilak na ganiha, kay sakay misambulan siya, kay aran naman dyan puti, aran naman ningimuti na magmadani. Jawa ka nakapilog quiz. Ano ka gauna na mga eskwela lagi? Okay, basta na makapasar lang ka, makamaulang kag kuan, answer ka, maulang kag kuan, di man siga kapat dyan sa maestra nga di ka makapasar. Ano madda kunuhay kag di ka makahimo? Wala ra, syempre imong grado mo na imong dalon sa college man, di ka pwede mag kuan. Nya mag-maestra ka, nya imong grado gaman, dapat pantay ka. Lagi na nang diyan. Eskwela. Sobraan ra pug ka sa kuan, dapat og Alang dili na ko ala paminaw ha. Agiingon sa doktor ha. Ug hapdos na ganyan tiyan nga murag magutom na, kaon na kay na may makaon. Kung dili ko magama, kung natulog og sayo, ugma, magkaratol-ratol, magtipon-tipon mo gunong trabaho mo nang kadaadlo, jud ka dapat na kay nalihok. Naalagi kay Ay, nalihok. kung sabi, Di pwede. Naalagi nalihok pero unaha ang imong pagkaon. Kay naay pagkaon, magtawag ko nimo manihapon na dili ka. Kay dugay pa jud niya dapat oras jud ka mo kaon. Alas 7 na kaon na jud ka. na, kung kaon alas 5. Hala. Mo gani kung sayo pakanon ka tawag na gali ka, di kayo magunya-unya pa. May masakit gud magunya-unya pa mangguga. Diya guys, salamat kadto sa Ginoo nga wa jud mi pasagdin, diya na kauli nami. Diya salamat kahapon day wa ko i-vlog guys, kay nagtrabaho ko dito, naglubo ko mais diya. Nang pagkadto sige tag video nga sige tag lubo og mais diya. Buntag sa jud gahapon guys, nagkuan ko kanang garden. Wa na ko mag-video kay murag kuan guys, kanang puro na lang garden. Diya mapulaan pud mo. Mapulaan mo tinanaw sa mga video nga puro ingana ra ba. Murag kaundangan na gali ko mag-vlog guys, pero wala man tay mahimo kay naa naman ko daning vlog niya. Salamat man pud ko kay naman pud ko'y gamay nga kanang sa inyong tabang na ni anime, daghan kadtong mga nag-share niya. Daghan pud kadtong wa mo skip sang mga video. Diya daghan pud kadtong matabang lagi kay makasweldo pud ko gamay. Daghan na kadtong nagtabang guys kay sa manarbaho ko nga pila ra sweldo ang sa kabuwan nga na. Diya na po ko yung mga sideline. Salamat kadto ko sa Ginoo kay wa pug pasagdi lagi diya. Salamat ninyong tanan guys. Mo to yung video karon lang, bahala ka lang mabuha guys, sa halang po ning i-upload para maka-update pud mo sa mga kanang nabuhi lagi na mo dari nga karang kalisod. Diya ampulang ta nga okay lagi ni Cristel diya. Wa nang pud kadto sakit diyan kay nana may gihatag nga. Napigihatag nga para sa ubo sakit. Parang kuha lagi siyang sakit ba. Diya, nakmag-hi sa kanila. Salamat sa inyong pag-ampo. Salamat sa inyong pag-ampo. Niwangan na ah. Niwangan na kadyo.